Nanawagan sa Arsobispo sa Sugbo ang inahan sa 1-year-old baby girl nga nasamad ang tudlo sa kamot sa bildo sa candle holder atol sa bunyag sa lungsod sa Alegria nga maimbestigahan ang hitabo. Ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? Luan, words of comfort ug simple apology lang yun ang ipangayo sa inahan sa bata nga nasamdan atol sa bunyag nini sa simbahan sa lungsod sa Alegria. Apan hangtod kuno karon wa pa mahatag sa mahingtungdan hinungdan nga mibatik kini siya og kadismaya. Masakit alang sa usa ka inahan nga makita nga nasamdan ang iyang anak atol sa mahingtungdanong adlaw sa kinabuhi sa bata. Ang double celebration, ang bunyag ug first birthday sa anghel. Nahitabo kini niadtong Hulyo 5 sa simbahan sa lungsod sa Alegria. Matod ni Ivana, ang inahan sa bata nga gi-require sila sa simbahan nga mopalit og specific nga kandila gikan sa simbahan sa kantidad nga 80 pesos bisan og nagdala sila og kagwalingon nga mga kandila. Samtang gipahigayon ang seremonya sa bunyag, nakauhat o nakabot sa bata ang botilya nga gisudlan sa kandila. Hinungdan nga nahiwa ang middle finger nini. Gihulagway sa inahan ang glass candle holder nga hait sama sa botilya nga gikat og gibutangan lang og gold coil. Tungod kay daghang dugo ang niagas, gigawas nila ang bata samtang nangita sila og pamaagi nga mutang-on ang dugo. Gusto ko talaga magwala. Gusto ko talaga ihagis yung baso. Gusto ko sumigaw. Tapos, pinigil ko talaga yung sarili ko kasi ayoko masira yung day na yun kasi birthday din po yun ng baby ko. Dihang mitang-on ang dugo o gipadayon ang pagbunyag sa bata, misuway pagpabuhagay ang inahan sa iyang gibati nga kahingawa apan uga kuno ang reaksyon sa pari. Gusto lang unta mabatyaga sa inahan ang pagpakita sa pari sa kaaghop. Bisan man lang, pagpangumusta man lang sa bata apan gibaliwa ra kuno kini. Wa usab kunoy nangayo man lang og pasaylo gikan sa simbahan sa nahitabo. Kahit man lang sorry sa na nasugat pala yung baby, ganyan, na parang ipagdasal natin sa Diyos na sana maayos yung pagaling nung daliri niya. So, wala. Yung mga ganun, wala talaga, sir. As in, yun talaga yung sobrang Yung hinahanap mo yung compassion. yun talaga yung kinakasama ng loob ko doon. Kasi wala talaga siya sinabing ganun. Nasayra sa inahan gikan sa mga kaila nga duna usay uban nga nasamad sa glass candle holder hinungdan nga nanawagan siya sa kadagkuan sa Archdiocese of Cebu nga imbestigahon ang nahitabo aron dili na masubli pa sa uban. Anaa sa maayong kondisyon ang bata kansang samad inanay ng naayo. Message ko po para kay Archbishop Uy na sana po makaabot po sa inyo itong nangyari sa akin dito, sa amin, sa baby ko dito sa Alegria. And sana po mabigyan nyo po ng aksyon. Parang feeling ko po kasi very traumatic po talaga yung nangyari sa akin. Sana po maimbestigahan po ninyo yung nangyari dito kasi po talagang wala pong pakialam yung simbahan dito tungkol sa nangyari po sa baby ko. Tuyo na itong giari diri ang simbahan sa lungsod sa Alegria aron kuhaan og habig ang simbahan, no? Partikular ng pare. Apan managlahi ang giingon sa ilahang mga staff diri, ang usa niingon nga naniudto pa si father, ang usa niingon nga natulog pa. But sa katapusan ilang gikumpirmar nga dili yud kuno di ay siya muhatag og statement regarding nining naasong issue. Plano makikita ang inahan sa bata kang Archbishop Alberto Abit-Oy kung tugutan. Luan, giklaro sab sa inahan sa bata nga sa pagkakaroon wa sila'y plano nga mohimo og legal action batok sa mahingtungdan nga nagduma sa simbahan. Ang ilalang gusto nga unta makahimo kini og awareness aron dili na masubli pa ang nihaguman sa iyang anak. Luan. Daghang salamat, Alan Domingo.